Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Stowe Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Dios, pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matukngan. Usa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Stowe Jim Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Martes, pitsa tris, niining bulan sa Mayo. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Stowe Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagaylaing istasyon sa radyo. O karon na to sa kita sa kung awit nga din giuluhan, O Dios, kaloy kami. Ginoong Dios, magbubuhat sa kalibutan, gamhanan ka, tagiya sa tanang butan. Akong gikinahanglan ang imong panaba, O Dios, kaloy kami. O Dios, kaloy kami. O Dios, kaloy kami. Akong gikinahanglan ang imong panaba, O Dios, kaloy kami. Ginoong Dios, talangpanan sa mga problema, muayo sa mga balatian. Among gikinahanglan ang imong panaba, O Dios, kaloy kami. O Dios, kaloy kami. O Dios, kaloy kami. Akong gikinahanglan ang imong panaba, O Dios, kaloy kami. Ginoong Dios, ikaw lang ang among lalampanan sa panahon sa problema, panahon sa kawaladon, o bisan sa masakit o mga balatian. Busa tabangin taon kami sa tanang panahon. Among gikinahanglan ang imong panaba, O Dios, kaloy kami. O Dios, kaloy kami. O Diyos, kaluiin kami. O Diyos, kaluiin kami. Nindot kaayo ang mensahe sa among awit. O karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulong o alam na usab nining ato mensahe. Kun bala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Lukas, Kapitulo 23, Versikulo 44, hantod na sa Versikulo 49, giingon din eh. Mga alas 12 ang takna kadto sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibok kayutaan hangtod sa alas 3. Ug napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Unya misinggit si Hesus pagkusog. Amahan, itugyan ko sa imo makamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nitabo o gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon, tinuod gayud nga siya maayon tao. Sa diyan nakakita sa nitabo ang mga tao nga nagtapok didto aron pagtan-aw, mipauli silang tanan nga nagpamukpok sa ilang dughan. Ang tanan nakaila ni Hesus, lakip ang mababay nga misunod kaniya, sukad sa Galilea, nagpaantaw didto aron pagtan-aw niining mga butanga. Mao kini ang ato mensahe kon bala nung pulong niining takna o kinigiuluhan ang pagkamatay ni Hesus. Magampo ta og manghilom lang tanan, samtang magahimo ako sa pagampo. O langit no namong amahan, Dios nga balaan ania no sab kami ninintak naa sa sayo nga kabuntagon. Amo no sab kang gipasidunggan ug among gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamon tanan. O Dios, ania no sab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa Lukas. O Dios, ablihin na usab ang amo makasing-kasing karon. Andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong aron nga kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi oyon sa imong kabubuton. Ginoo Dios, panalangin kini nga among mensahe ug dihugi akong imong alagad nga magpaambit niini kay wala ako'y mahimo kun wala ikaw. Ug akong giampo Dios nga ikaw padayon nga magpanalangin sa makatawhan nga malipayon kana singkasing nga mitabang nining buluhatuna. Pinagi sila'y kapulo og mga halad, og ampingi ang ila makinabuhi, uban silang tibok pamilya. Panalangin ni usab kadto makatawhan nga kanunay nagpaluyo, sila mapagampo nga ni kanakog alang niini nga maumbuluhaton. Panalangin ni O Dios ang tanang Kristohanon sa tibok kalibutan, labi na ni ato nagwali usab sa imong pulong, sa bisan din nga dapit. Panalangin ni usab ang masibianan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw, uban sila matiknisyan. Pasailua kami Ginoo sa among masala sa pulong sa una-unag sa buhat. Ayuha katon dunay masakit. Solbarang among problema og tagbua ang among panginahanglan. Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makaigsuonan kini giuluhan ang pagkamatay ni Hesus. Ingon nga si Ginoong Jesucristo mangigsuon, gitawag usab siya nga anak sa tao, mao kana nga si Ginoong Hesucristo usab nakasinati niining kamatayon. Og namatay si Ginoong Hesucristo dili pinagi sa natural nga pamaagi, kundili namatay siya tungod kay siya gisilutan sa silot nga kamatayon bisan tuod nga siya dili makasasala og siya ang gipuli ni Barabas. Nga unta ang angay nga pagapatyon ni atong panahona, mao si Barabas tungod kay siya makasasala man, apan tungod sa kasuko sa mga tao nga nasina kang Ginoong Sokristo. Mao kana nga siya ang gipangayo ngadto kang Pilato nga mao ang ilansang sa krus. Og tuod man nahimo nagmalampuson ang punuan sa mga Hudiyo, ang makadagkuan sa mga pari og ang pangulong pari. Og kini nahitabo mangigsoon nga ilang gipangayo nga si Ginoong Hesus mao ang ilansang sa krus, tungod kay mao man kadto ang hulhog ni Satanas sa ila makasing-kasing, og nagtuo ang yawa nga niining pagiha mapildi si Ginoong Sokristo. Apan sayop siya kay niining pagiha nagmadaugon si Ginoong Sokristo kay pinaagi sa iyang kamatayon didto sa krus. Iya mang nabayran ang mga sala sa mga tao, pinaagi siyang bililhon og hamilik nga dugo nga naula didto sa krus sa Kalbaryo. O kini mo ipagbuot sa amahan mga igsoon nga dunay magpalansang didto sa krus ang iyang bugtong anak nga walay sala aron nga pinagi sa dugo niini mabayran ang tanantang mga sala. Aron sa diya nga kitang mga tao makaamgo sa ato makasaypanan og moingon kita, amahan ko, pasaylua ako sa ako mga sala, mahugasan dayon ang ato makasingkasing tungod kay aduna na may dugo ni Ginoong Sokristo nga naula dito sa krus nga iyang gibayad alang sa tananta nga mga kasalanan. Og si Ginoong Sokristo mao ang katapusang halad alang sa sala. Nanita nining atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Lukas kapitulo 23, bersikulo 44, hantod na sa bersikulo 49 matod pa. Mga alas 12 ang takna kadto sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw og mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 44 gisgutan nga sa pagkaalas 12 sa udto, human nga ilang gilansang si Ginoong Hesus o gibitay nila dito sa krus. Niadtong panahona mga igsoon, mingitngit ang tibuok kayutaan, diin dito ilang gilansang si Ginoong Jesucristo. Og amaong pagngitngit mga igsoon, nagasugod sa alas 12 sa udto, padulong sa alas 3 sa hapon. Og amaong pagngitngit sa panahon, niadto nga maong higayon, nagapasabot lamang kadto nga naguol ang langit sa maong hitabo, tungod kay ang bugtong anak sa langit nung amahan, gilansang man nga walay sala, tungod kay gipili man sa makatauhan, nga buhian si Barabas nga unta, siya mo'y angay ilansang ni atong panahona. Ang paglandong sulod sa tulo ka oras mga igsoon, nagapasabot kadto, nga gipandungan sa langit nung amahan, ang iyang bugtong anak, kay dili siya gusto, nga madugangan pa ang pagantos ni Ginoong Sokristo, ni atong higayuna, tungod kay ni atong panahona kundili mungitngit nagapasabot kana nga labihang inita og mosamot ang paganto sa Ginoo kay ni atong panahona si Ginoong Hesus gilansang naman dito sa krus. Ni atong panahona miagas na gikan sa lawas ni Ginoong Sokristo pang iyang dugo. Og human sa tulo ka oras nga pagngitngit mga igsoon, pagka alas 3 mibalik na paghayag ang kalibutan ni atong panahona. Og ang tulo ka oras mga igsoon nga pagngitngit nagapasabot usab kadto sa tulo ka adlaw nga kamatayon sa Ginoo, og ang pagbalik paghayag nagasimbolo usab kadto sa pagkabanhaw sa Ginoo human sa ikatulo ka adlaw. Padayon ta sa bersikulo 45 matod pa, og napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 45 gisgutan nga niadtong panahona sa diha nga ang Ginoo gilansang na dito sa krus ug miagas na ang iyang dugo gikan sa iyang lawas, ang nahitabo usab mao nga ang kortina o ang tabil sa templo kini napikas. Ug ang pagkapikas sa maong tabil sa templo mga igsoon o kortina sa templo, nagapasabot kini nga natapos na ang halad alang sa sala gikan sa baka, kanding, karnero, tukmo o kuyabog nga salampati. Og ang pagkapikas sa tabil o kortina sa templo, nagapasabot kadto nga si Ginoong Hesus mauna ang halad alang sa sala, og ang maong katapusan nga halad alang sa sala kinigibuhat ni Ginoong Sokristo makausa alang sa tanan. Sa ato pa sugod ni atong panahona mga igsoon, di na pwede nga maghimo paghalad nga alang sa sala si bisan kinsa, tungod kay gihalara na sa Ginoo ang tanan nga mga tao sa tibuok kalibutan pinaagi sa iyang bililhon og hamilik nga dugo. Ang importante lamang mao nga ang tao modawat kang Ginoong Sokristo, maghinulsol sa iyang mga sala o mangayog pasaylo, og nianang paagiha ang maong tao mapasaylo na. Sa ato paghihimong sayon sa Ginoo aron nga ang tao mahibalik diha sa tiilan sa Dios. Og angay nga magpasalamat kita sa Dios mga igsoon nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Sokristo nga nagbayad sa ato mga sala, nga iya tang gihalaran sa iyang dugo aron nga ang ato nga mga sala mapasaylo, og aron nga ang atong kasing-kasing mahimo kining limpyo og dili na bulingon atubangan sa atong langitnong amahan. Kini nga mong hitabo mga igsoon, diin si Ginoong Sokristo namatay didto sa krus, kini usa kadakong kadaugan alang kanato nga mga niluwas sa Ginoo. Kini kadaugan alang sa tanan nga makatawhan diin mo desisyon sa pagbag-o sa kinabuhi. Busang ato lang yun nga ikabalos ngadto sa Ginoo. Mao ang kanunay pagdaig pagpasalamat kaniya kay siya nagahalad sa iyang bililhon ug hamilik nga dugo. Alang kanato aron nga kita mahibalik diha sa tilan sa Dios human nga atong hinulsulan o pangayuan og pasaylo ang tananta nga mga kasalanan. Matod pa sa Hebreo kapitulo 8 bersikulo 28. Busa si Kristo kausa lang gayod mamatay isip halad aron makuha ang mga sala sa mga tao. Tinuod nga mobalik siya pag-usab dinhi sa kalibutan apan dili aron sa paghalad pag-usab aron makuha ang atong mga sala kundili aron sa pagluwas sa mga tao nga naghulat kaniya. Mga igsoon giklaro dinhi sa Hebreo 9:28 nga ang kamatayon ni Ginoong Sokristo gituyo aron nga makuha ang ato nga mga sala. Busa atong pasalamatan ang Ginoo nga siya misugot nga sakiton og ilansang sa cross. Misugot siya nga patyon kay gusto sa Ginoo nga makuha ang ato mga sala aron nga kita dili na isipon pa nga makasala kundili isipon na nga matarong atubangan sa Dios. O kay siya tuan naman sa langit mobalik siya o sa iyang pagbalik mga igsoon dili na ang pagkuha sa ato mga sala kundili aron na sa pagluwas kanato og aron nga kita iyang madala didto sa gingharian sa langit. Padayon ta sa Lukas kapitulo 23 bersikulo 46. Unya misinggit si Jesus pagkusog, "Amahan, itugyan ko sa imo makamot ang akong espiritu." Human siya makasulti niini, namatay siya. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 46, gisgutan dinhi nga si Ginoong Sokristo misinggit sa makusog sa dayo na siyang kamatay. Og ang iyang gisinggit mao nga, "Amahan, itugyan ko sa imo makamot ang akong espiritu." Na kini mga igsoon na sulti ni Ginoong Sokristo sa iyang tawhanon nga kinaiya nga sa dayo na siyang mamatay iyang gitugyan ngadto sa langit ng Amahan ang iyang espiritu. O kita usab nga mga katawhan mga igsoon, kinahanglan nga atog yung itugyan sa Dios ang atong espiritu. Labi na ni ato makatawhan diin, hapit na mo biya ni ining kinabuhia. Kay mas nindot ka lang ang atong espiritu atua sa kamot sa Dios. Kay langit gyud ang atong padulngan ni ana, mao kana nga wala tay lain nga tugyanan sa atong espiritu, kundili ang atong langit ng Amahan lamang. Ngani bisan sa atong mga plano, sa atong mga pangandoy sa kinabuhi, ang tanan atong itugyan ngadto sa atong langit ng Amahan pinaagi sa ato nga mga pagampo. O sa pagkahuman sa pagtugyan ni Ginoong Sokristo sa iyang espiritu ngadto sa langit ng Amahan, namatay si Ginoong Heso Kristo mga igsoon, o ang iyang espiritu mibiya na sa iyang lawas ni atong panahona. Padayon ta sa bersikulo 47, ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nitabo o gidaig niya ang Dios sa pag-ingon, tinuod gayod nga siya maayon tao. Dinhi sa bersikulo 47 mga igsoon gisgutan nga ang opisyal sa mga sundalo nga nakakita sa mong hitabo nakadaig gayod sa Dios pinaagi sa iyang pag-ingon nga tinuod gayod nga siya maayon tao o si Ginoong Sokristo maayon tao. Sa ato pa amaong opisyal sa sundalo mga igsoon naniid lang sa mong hitabo. Tingali di gyud unta siya buot nga ang Ginoo ilansang sa cross. Apanton kay mao may mando o pagbuot sa kadaghanan, mao kana nga walay nahimo ang opisyal kundili igo lamang siya nga nagpatuman sa maong desisyon sa kadaghanan. Pero sa iyang kasing-kasing, sa iyang pagtimbang-timbang, iya nakita nga tinuod gayod nga maayon tao si Ginoong Jesucristo. Og ang pagkamaayo ni Ginoong Sokristo mga igsoon, mao'y hinungdan nga ang iyang dugo bililhon hamili nga tungod ni ana si bisan kinsa nga makatawhan nga maghinulsol sa ilang mga sala o mga ipasaylo, sila gayud pasayloon kay amaong dugo sa Ginoo iyaman kining giandam aron sa paghugas ni bisan kinsang kasing-kasing nga mangayog pasaylo sa ila nga mga kasalanan. Padayon ta sa bersikulo 48 sa diyan nakakita sa nitabo ang mga tao nga nagtapok didto aron sa pagtan-aw, may pauli silang tanan nga nagpamukpok sa ilang dughan. Dinhi sa bersikulo 48 gisgutan nga ang mga tao nga nakakita sa maong hitabo bahin sa kamatayo ni Ginoong Sokristo, silang tanan mipauli nga nagpamukpok sa ilang dughan. Sa ato pa nakaamgo na sila nga dili unta angayan nga ilansang si Ginoong Hesus dito sa krus, kay siya dili man makasasala, mao kana nga nagmahay sila nga imbis unta sila ang mihangyo nga ilansang ang Ginoo, ang ilang gibuhat mao nga nagbasol sila, mao kana nga mipauli sila nga nagpamukpok sa ilang dughan. Sa ato pa mga igsoon na guilty sila, mao kana nga sa ilang pagpamauli nagpamukpok sila sa ilang dughan. Og nahitabo kini tungod kay nasipyat man sila sa ilang pagpili, kay ila mang gipili nga buhian si Barabas og ang ilang gipili nga ipalansang mao si Ginoong Sokristo. Apan ang ilang pagbasol mga igsoon, ang ilang pagpamukpok sa ilang dughan ulahin na. Busa mas maayo nga sa di patamo desisyon sa bisan unsa nato nga mga hukom sa kinabuhi, mas maayo nga atong huna-hunaon sa makadaghan ang tanan aron nga di ta magbasol o di ta magmahay sa umaabot nga panahon. Sama ni ana mo pili ka panahon sa eleksyon aron nga di ka magmahay nganong mibutar ka ni anang tawhana, mas maayo nga magampo kadaan sa Ginoo, mangayo ka sa iyang giya aron nga imo makabot ang labing maayo nga desisyon. Kay ulahi na ang pagmahay mga igsoon. Padayon tas bersikulo 49 matud pa, ang tanang kaila ni Hesus, lakip ang mababay nga misunod kaniya sukad sa Galilea, nagpaantaw dito aron pagtanaw ni ining mga butanga. Dinhi gisgutan nga daghan nga makaila ni Ginoong Sokristo, lakip na ang mababay nga misunod kaniya, sila nagpaantaw og sila mitanaw gayod ni ining nga mga panghitabo. Sa ato pa ilagyo na saksihan ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo. Og kini nagapasabot lamang nga si Ginoong Sokristo tinuod gayod nga gilansang dito sa cross. Apan ang maong hitabo mga igsoon dili angay ikaguol sa mga tao, bisan pa kanato dili ta angay nga maguol sa nahiaguman ni Ginoong Sokristo, kundili angay ta nga maglipay kay kini gibuhat sa Ginoo aron nga kita may kaluwasan. Ug ang ato lamang buhaton mao nga atong pasalamatan daygon pasidunggan ang atong Ginoo, ug unya atong alagaran nga tinud-anay ug atong bag-ohon ang atong kinabuhi aron nga kini mahimong andam sa adlaw unya sa pagbalik sa atong Ginoo. Kay ni anang panahon na mga igsoon, hukman sa Ginoo ang kadaosa ug kadto makatawhan diin andam sa pagbalik sa Ginoo, sila dalhon sa Ginoo didto sa iyang gingharian sa langit. Apan ama dili andam sila hukman og sila iitsa sa linaw nga kalayo o imperno. Panahon na usab nga ko magahimo sa pagampo, akong gingyon tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Netong dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Netong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga publisingan andamana. Kay maghimo na sa bako sa pagampo, uban sa awit nga naguluhan, sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga munatun-an karon og napamalandungan. O Dios, salamat nga ikaw nagahatag sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Sokristo aron nga magpalansang dito sa krus, aron nga mabayran ang among mga sala, kay gusto ka man nga kami maluwas og makasulod sa imong gingharian. O Dios, pasayloa kami sa among masala sa pulong sa una nagsabuhat, ugasi among makasingkasing ug imo kining putli sa imong tubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom iiway sa tanan dagwes makadautan. Ingon man solbarang among mga problema ug bubuhi mi sa imong mga panalangin, labi na sa makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ila ikapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni O Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha O Dios ang dunay COVID-19, ulcer, goiter, cancer, labad sa ulo, ubo, sipon, hilanat, tumor sa utok, patol, dengue, malaria, mga grabe ginagmay masakit gikan sa ulo hantod sa lapalapas sa tiil, internal o external nga sakit, ayuha O Dios maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngalan ni Ginoong Sokristo akong giabog og ginginlan, ama do ta espiritu masakit o mabalatian, gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoong Sokristo. O Dios, milagruhi ang kadaosa, maluoy ka. Og bag-uha sa impit imo makatawhan og tangtanga ang mga bisyo, og himo ang antibok pamilya, magiusa sa pag-alagad kanimo og hatagig kalinaw ang maong panimalay. ihataw sa bangkalinaw ni among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipelayo kina Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pamakatawhan. Gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan, humukan damay ila makasing-kasing. O kaloy sa Dios ang tanang gipublisingan sa pamakatawhan nga tanan mahimo gayud nga milagroso o epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana sa olibo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. O gitugot usab Dios nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Martes. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin amo no sab nga maambitan. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa iyong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Sokristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamotdungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoong Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karong Mayo 8 adlaw nga Domingo ang ato nga mong schedule anha pagaymoon sa waiting shed sa cruising para bugang sa Stop Aguinaldo Tobuso, Negros Occidental, Ala City sa buntag. Pagkalas 9 anha sa terminal sa Sagay City. Og amo anha diha mo si Nanay Carmen Pabli Karamihan. Mayo 10 adlaw Martes anha sa Kalinan Park, Kalinan Davao City, alas 2 sa hapon. Mayo 11 adlaw Miyerkules anha ta sa gawa sa Alta Pension House at bang sa Gmall sa Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 10 anha sa Panabo City ug pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Leticia Pamaong, kilid sa Whitel Pharmacy, tapad sa Banana Town Bikiri, Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Mayo 12 adlaw Huwebes anha sa District Plaza sa Toril, Davao City, Ala City sa buntag. Og magtapok ta diha aron nga magdungan ta pag-adto sa panimalay ni Evangelin P. Diaz sa Motorpol, Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, dool sa Almendras Elementary School. Alas 8 ta sa buntag diha hantod sa alas 9. Og pagkalas 11 anha sa residensya ni Marina Karyaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhoy Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon anha sa Padada, Davao del Sur. Mayo 13 adlaw Biyernes anha sa residensya ni Gaga Iyagong, alas 8 sa buntag sa Porokjis, Waling-Waling Street, Compostela, Davao de Oro, at bang sa balay ni Nanay Evelia Bilyamor. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Nanay Rose Bijo sa Porok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tapad sa Exalt Jesus Fellowship, dapit sa May Talisay. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan, Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Mayo 14 adlaw Sabado anha sa New Corellia ug Tagum City. Mayo 15 sa Cebu City ug Danau City. Mayo 17 sa Toledo City ug sa Crossing Vito, Escalante City. Mayo 18 sa Canlaon City, Giholngan ug Himalalod. Mayo 20 sa Tagbilaran City ug Ubay, Bohol. Mayo 22 sa Kawayan, Masbate, Puro Placer, Tadloy, Luna, Sentro Placer ug Dumurog, Katayngan. Marso 23 sa Lampuyang. Ug ala ni atong gusto mo tabang ninimbulhatuna, text lang sa akong cellphone number 0907-1111550. Osbon ko 0907-441 dayon 550. O kini akong pagwali dinhi sa radyo, madung usab sa YouTube sa aton channel nga Prince Lark. Og alang ni aton naminaw nini atong programa sa YouTube, pwede usab kamo nga makatabang nining bulhatuna sa diha nga kamo mo like og mo share sa atong mga video sa YouTube, og sa diha usab nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mogawa sa atong programa. Pero kung taas na kaayo nga mga advertise, pwede kana nga inyong i-skip. Og inighuman ninyo paminaw sa atong mga wali, pwede usab nga inyong i-play ang atong playlist. Og imo na dayong pasagdahan nga mag-play ka na tibok adlaw aron nga daghan ang makasulod nga mga advertise aron nga ning paagiha makatabang kanining bulhatuna kaysa matag advertise nga mogawas diha. Doon natay 5 centavos padulong sa 20 centavos nga bahin. O kung daghan ang mga advertise nga mosulod, mas dako-dako usab ang matigom nga pondo alang sa atong YouTube channel. O kini dakog katabang aron nga kini atong programa pinaagi sa YouTube mapadayon aron nga duna sabtay ikabayad sa tong binulan nga gasto para sa ato ang internet connection. Pwede usab nga kamo makatabang sa atong radio program pinaagi sa pagpadala sa inyo ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninimbuluhatuna. Kay ang atong programa sa radyo binayran man nga tulumanon. Ug hantod na sab ugma kini si Pastor Stowe Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Sokristo, ang gugma sa Dios ug ang walay pagkapalo nga pagdasig sa malang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matukngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasingkasing nga halad o gikapulo kang Pastor Stowe Jim Bation. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.